Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalong ano, na imo man kong giadto, dili kayo't ko katuo. Nganong gibuhat to, bisan kang ikan sa dalan, napalag mo akong talang, gitawag mo kayo't ako, di man kinahanglan. Hello, good morning everyone. Live ta. Diri sa mag-live, no? Restrict pa man ta sa live sa Pikas, so diri ta. Ako sa i-share mga igsoon. Imo kong ibaligi, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong kunin, di ko magyabuhi, imong sitsi, imo kong ibaligi, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, Good morning, bag-olong. Okay. Ako sa i-share, ha? Gibuhat ang... Ako sa itag, kaya ang uban wala kabalo nga nag-live ko. Busan. walay katapusan. Kumusta mo diha mga igsoon? So, ato dyan siyang gipangitaag paagi nga maka-live ta. Kay restrict man ta sa Pikas nung itatag paagi. No? Praise God. Salamat sa Ginoo. This time, we have 16 viewers. Ako mong gi-encourage igsoon nga inyong i-share niya atong live, no? Atong i-share unya i-mention yung mga friends and loved ones sa comment section from Shopee man eh. Kaluit magsinggit. Masawa ni. No? Para makabantay sila igsoon, no? So again, restrict pa ta sa atong live sa atong usa nga page na to nga Mabungahong Kristohanon. Kani akong gibutangan ni siya og Mabungahong Kristohanon 2.0 kay page man ni sa anak ni Itzkibaw niya wala na mo gigamit, so nakuna na ako nga diri lang ko mag-live kay wa man ko ma-restrict diri, no? So, salamat sa Ginoo ani nga opportunity mga igsoon. Kumusta mo diha? Lami kayo sa paminaw nga musimba na punta. Mabungahong adlawng Domingo sa iyo pa igsoon niya. Di sad ko ingon magdugay kayo kay magkuan man ta, no? Mag-prepare ko for our Sunday service this morning. Shout out ninyong tanan diha, no? Again, i-mention inyong mga friends dire, and you can also type like this, Isabella Bosio Cuepanes. You can also type at followers at highlights unya. Invite sila igsoon nga mo follow sa tong page kay aron man notified bitaw sila nga mag-live na ta kay since restrict pa man ta, no? Diri sa ta. Amen. So shout outs na ng mga OFW diha, no? Lain-laing nasod. Yes, wa ta ka live kaayo, no? Kay na-restrict ta niya, busy sad ta. Pero namos kung pag-ampuway na usab, no? Namos ang prayer unya padayon ra gyapon ko og hangyo sa Ginoo para ninyo, no? Mga OFW unya tanan-tanan nga mga followers sa Mabungahong Kristohanon nga 221,000. Kani lahi na po ni Mabungahong Kristohanon 2.0 kung gibutang kay bawal man ta mag-live dito, no? Para ang katong uban bitaw nga naa dito
makabantay sa dani maong mabungahong Kristohanon 2.0 akong gibutang kay dali ra nila makuan bitaw niya. The same ra sad ang ako ang mga akong putos nga akong gikuan igsoon or mabantayan ba, no? So again, this is for the glory of the Lord. Mamalandong ta karon igsoon. Mao day dugay na ka naka-live pastor na yes na restrict ko sa akong live kay tungod sa atong background bitaw. Daghan. Basta unya kani duha may page na ko igsoon unya. Ang usa kay wala man dili man restrict ari maong diri ko nag-live, no. So ang mga background nako before nga labod itong mga kanta bitaw nga ginagmay ra gud nga restriction unya. Wala pa man ta na uli eh. So diri sa ta igsoon. Importante makadungog ta pulong sa Ginoo, no. And ako mong gi-encourage again nga ato ning i-share atong live para makabantay ng uban nga nanade ta diri. Pero ako man sa ning gi-share at the same time, no. So ako mong gi-encourage, no, katong mga followers sa mabungahong Kristohanon nga mo follow sa tani nga page 2.0, mabungahong Kristohanon 2.0. Okay? Kay diri sa ta for the meantime mag-live, no, para makuan ba makabantay makuan bitaw ta notified. Shout out from Barangay Saudi Arabia, Dungay Irino Buaron Madhos. Okay, so let's pray. 31 viewers this time. Let's welcome the presence of the Lord, mga igsoon. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your mercy that new every morning like this, Lord God. Nakamatami tungod sa mong kaluoy, Ginoo. Your grace, salamat kay Ginoo mong gugma nga way paglubad. This time mamalandong mi si mong pulong, himuaming takus, himuaming angayan, Ginoo. I-bless ta ng viewers bisan pa man ang mag-replay ani Lord God. But before we listen to your word this morning, limpyo mong kasing-kasing kay nasayod kami balaan kini kay Lord God. Search our hearts kung na kay makita, Ginoo, mga butang nga wala na kay pahimaya kanimo, Ginoo. Pasahilua mi, Ginoo. Himuaming takus, himuaming angayan. Tuguti mong balaang dugo magabanwa sa mong kasing-kasing karon. And then tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, masinugtanon kanimo, doers of your word. Tagay usab kami, Ginoo, kaalam nga langit nun. And this morning we lift up only your name. Wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nag-isa og mga pundok or simbahan or pastor, but we lift up only the name of Jesus Christ. Holy Spirit, we welcome ka namo. We invite you sa mong pagabuhaton karon. Panalangin ita ng viewers karon, Ginoo. As we listen to your word this morning, ipabati imong presensya, imong gahom, imong diho, Ginoo. This is for your glory alone, and let your will be done, Lord God. This is our prayer in the mighty name of Jesus. Amen. 39 viewers. Mayong buntag, Pastor James. Uy, kita na ta, Brad. Ryan Galaneda. Balik na, Germany, Brad. Okay? Salamat, Ginoo, Pastor. Salamat, nakabantay jud ko sa imong live. So, katong mga friends niyo, mga igsoon, nga wala kabaluan ni, nga nata diri, pwede niyo sila invite sad, nga mo follow ani nga page. Kay maura man ni, no? Diri sa ta mag-live, no? Okay ba kung kanusaan ni i-restore sa namgoy po'y panuway ning mga kung ano, kaning mita ba, no? Ay nagpaluyo ba? No, kabalo kung kanusaan restore ni igsoon nga mabalik tas normal kay gi-restrict pa ta tungod sa tuang mga violation, copyright. Basta daghan gabalik-balik nga kung ano niya. Wa pa mabalik ba? So diri sa ta, no? Praise God, salamat sa Ginoo. So gamay pa ta og kuan ra ba diri followers, kuan pa wa patay 1,000, no? So ako mong gi-invite igsoon, encourage to invite your friends to follow our page. This time we have 46 viewers. Okay, mabungawong kabuntagon sa tanan. Let's start. So our topic for this morning is about faith, no? Faith or fear. Ana ra man na siya, no? So kita tanan mga igsoon, kita kada usa na I believe natay calling sa Ginoo. Nay gisugo si Lord nato. And sometimes ang gisugo ni Lord nato lisod siya, no? Lisod siya himuon, no? Once musugo si Lord nato igsoon, kinahanglan ta nga maglakaw sa pagtuo, dili maglakaw sa kadlok. Wa? So mao na atong topic karon igsoon. Okay? Namoy mga Bluetooth palanog na igsoon. Okay. Okay, so ako ang teksto igsoon, ako na basahon, no?
O pastor, atong January, salamat sa mga pag-ampo. Okay, nanari ka diha. Okay, amping da igsoon, amping brad, amping. Okay? So, nindot di sa igsoon. So, ako mong encourage nga inyong i-share inyong, i-share atong live, and then pwede sad i-mention inyong mga friends and loved ones kay, it's about faith, no? Dapat kabalo tani kay, daghan igsoon ning sunod sa Ginoo. Ning sunod sa Ginoo, pero ning sunod nga, or ning sunod sa gipabuhat sa Ginoo, pero wala sila naglakaw sa pagtuo. Ning sunod sila pero naay kadlok bitaw, no? So mao na nga wa kapadayon, no? Wala sila kapadayon mga igsoon. So na ako'y ipalawman og maayo ipasabot ninyo igsoon na diri sa Mateo kapitulo 14 bersikulo 28 hangtod sa 31. Mao ni siya ang event ni Jesus ug ni Peter. I know kabalo na mo ani, pero nalang ko'y gusto ipaabot bitaw, first revelation, okay? Mateo 14:28 to 31. Nag-ingon diri mga igsoon, no? Unya si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw ka na palakta ako sa tubig nga na kanimo. Ingon din si Jesus sa 29, dali nga ri mitubag si Jesus busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Busa misinggit sa Ginoo, luwasa ko, diha gikuptan siya ni Jesus og gibira og mingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Okay? So ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Kani sa igsoon mao ni ang event sa ang nahitabo ni Peter og ni Jesus. Usa ka higayon ba, no? So, I know some of us are so familiar with this verse, no? Nga, about ani. Nga, katong si Pedro ba, no? So, among all the 12 disciples, only Peter has or have had the courage igsoon nga mulakaw sa tubig, no? Tanawa, kung balikon, Mateo 14:28, ningingon diri. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga na kanimo. No? So, si Peter ning ingon nga, kung ikaw na Ginoo, palakpo ako be sa tubig diha kanimo. So naay faith si Peter ani kursunada siya ba, no? Kay of course kay nakita niya si Lord. Sa next line igsoon sa 29 nanadiri igsoon ingon si Jesus, dali nga ri. So si Lord naay gisugo ni Pedro, di ba? Dali nga ri to mao ni buhata Pedro. Listen, this time si Jesus na siya gisugo ni Pedro, naay gipabuhat si Jesus ni Pedro. Yaningon siya, dali nga ri, no? Mao ni yang sugo. Ya mitubag, dali nga ri mitubag si Jesus, no? Busa mikawa si Pedro sa kayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus, no? So si Pedro igsoon, gisugo sa Ginoo. Mao man ni siya igsoon, si Pedro gisugo sa Ginoo nga palakon sa tubig. Kay nihangyo man siya, so niingon si Lord, yes, granted na imong request. Sige, dali. Di ba? Ingon si Jesus, dali, Pedro dali, lakaw sa tubig padung nako. Okay? So mao to igsoon, so nay gitawag og mando, di ba? Gimanduan man sa kay ingon magdali nga ri, no? Kay umingon pa to si Jesus, ayaw ari kay malumos ka, malunod ka Pedro, diha lang ka sakayan, no? Pero wala ning ingon siya, dali nga ri. So nay command igsoon, nay sugo, nay gipabuhat si Jesus ni Peter. Mao ni siya dali nga ri. Okay? Busa mikawas si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. So mao na ni igsoon ning lakaw si Pedro, mikawas si Pedro sa kayan unya ning lakaw. So nakalakang na siya sa tubig igsoon, no? So si Peter ani nga time ming lakaw na sa tubig kay mao may sugo sa Ginoo. So ato ning palawman og may igsoon, si Peter this time ming sunod na siya sa Ginoo. Murag ana bitaw, ming sunod siya sa Ginoo, no? Milakaw siya sa tawag sa Ginoo. Murag kita ba, no? Ming lakang siya sa tawag sa Ginoo kay gisugo siya sa Ginoo nga, dali Pedro lakaw. So lakang siya, ning sunod siya, murag kita usahay ba? Nga mao ni anak buhata, no? Gipadaygan ka sa Ginoo, mao na. Misunod ka, no murag kag si Pedro. Pero abi yung mga igsoon, mao lagi ni ako ning balik-balik sometimes ang sugo sa Ginoo kanato. Lisod sa yunan baka ani mulakaw sa tubig tanawa. Okay, ning lakaw na si Pedro, padungan to ni Jesus. Apan pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod, no? So mao na ni igsoon. Inganita nga nangalagad sa Ginoo. Si Pedro nakalakaw na unta. Apan sadang nakamatikod siya sa kusog nga hangin, nianam siya kaunlod.
In other words, igsoon, si Pedro, ang iyang nahitabo pilmiro, nakalakaw siya, nausab si Pedro, igsoon, kanang iyang lakaw ba, no? Imbis, naglakaw pa to siya sa babaw sa tubig, si Pedro aning time naunlod, nga naman, tungod sa iyang nakita nga hangin. Abi yung mga igsoon, mao ni ang mensahe, mubo ra ni, para nato ni. Once gani gitawag ta sa Ginoo, na ipabuhat si Lord nimo. Siguraduha igsoon nga maglakaw ka sa pagtuo, ayaw paglakaw sa kahadlok. Aning time igsoon, hadlok naman ni Pedro ani. Kay igsoon, sultian ta mo, kaning mga lagad tas Ginoo mo, tubag tas tawag sa Ginoo. Naagyo ng mga balod, na ng mga hangin, na mga distraction ba? So it's up to us, igsoon, kung ato na silang entertainon or ato silang i-ignore. Okay? Si Pedro, igsoon, at first, naglakaw pa siya sa pagtuo. Pero tungod kay iyang gi-entertain ang mga pangitabo sa palibot. Iyang gi-entertain, igsoon, ang balod, ang hangin nga kusog. No? Instead, imbes naglakaw siya sa pagtuo, naglakaw na hinon siya sa kahadlok. Kuha ninyo, wala na siya naglakaw sa pagtuo, kundili, naglakaw na sa kahadlok. O kung maglakaw ta igsoon sa kahadlok, samtang nagsunod ta sa gisugo sa Ginoo, maunlod ka. Amen? Maunlod ka, igsoon. Bisan pag ang Ginoo nagsugo nimo nga buhatan ni. Once gisugo ka sa Ginoo ana igsoon, buhatan ni mao ni buhatan anak, mao ni mong ministry. Anak mao ni mao na. Imo nang buhaton igsoon, siguraduha nga maglakaw ka sa pagtuo. Amen. Kaya mauni atong pamalagad sa Ginoo igsoon, it's all about faith because we are saved by faith. So we must walk by faith as well. Amen. Mauna siya igsoon. No? Dili pwede nga mulakang tas tawag sa Ginoo nga maglakaw tas kahadlok. Di ta kalahutay mura tag Pedro. May gani kay pagka-unload niya ingon siya, tabangi ko giluwas na pud siya. Pero naglakaw nun ta siya. So atong kuhaon ang mga rason igsoon nganong si Pedro ang iyang faith nahimong fear. Okay? Ngano man na, tungod na igsoon kay unas tanan mauni. Gi-entertain ni Pedro ang unos kanang mura bitaw siya og mas ning tutok siya ni focus. Maura man ni igsoon. Wa na apply ni Pedro ang Hebrews 12:2 nga fix your eyes on Jesus, no? Nagtan-aw siya sa balod sa hangin, no? The truth is this, mao ni igsoon, bisan unsa ka dakos tong pagtuo kung magtutok ta sa mga unos igsoon. Magtutok ta sa mga circumstances. Unsa man ang unos, pastor? Problema sa pamilya, problema financial, tong utang. Basta any problems igsoon, unos na siya. Balod na siya. Hangin na siya. Kung naa ka diya nakafocus, bisag naa pa kay pagtuo, pwede ang imong pagtuo mailisan og kahadlok. Like what happened to Peter. At first, pagtuo pa to siya, naglakaw pa siya sa pagtuo. Di ba? So, nagkalakaw na siya sa tubig. Mao man ningkawa siya. No? Wa man gingon dire igsoon nga og diha pag ingon ni Jesus nga lakaw nga re dali duol dire lakaw. Wa man ingon sa Bible igsoon nga og si Pedro ni kawas sa kayan og ning langoy wala ing lakaw gini siya. So nakalakaw na siya wala lang dili lang specifically wala lang specific verse or word dire igsoon nga how many steps siya pero nakalakaw siya sa tubig kay ni kawas man siya. Pero mao lagi na naglakaw siya at first sa pagtuo but the moment Peter na iyang gi-entertain ang unos, ang mga problema ba, no? Ang mga struggle, battle, nabugatan na siya. Then, ang pagtuo niya na ilisan o kahadlok, no? Kay tanawa, nganong mingon man ka pastor nga kahadlok? Tanawa, apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nadlok siya. Di ba? Asa ang pagtuo? Asa ang pagtuo ni Peter? Nawa, nailisan, napulihan o kahadlok. So, mao niya itong bandayanan igsoon. Usahay igsoon. Bisag unsa kadakos itong pagtuo. Pero kung nakafocus ta sa uno, sa problema sa imong bana, imong asawa, imong anak, imong ginikanan, na problema kas imong negosyo, trabaho, na problema kas imong pag-eskwela, na problema kas imong utang, nga dako kayo igsoon. Prangkahan ta mo. Mawa gyud imong pagtuo na mailisag kahadlok. Amen? Mawa imong pagtuo parehang Pedro. At first si Pedro, napay pagtuo, nakalakaw siya. Sa 12 ka mga apostoles, only Peter igsoon na isog, no, na courage igsoon nga ning lakaw sa tubig. Nakalakaw siya kay gisugo siya sa Ginoo. Dali nga ri lakaw. Amen. Pero sa dihang nag-focus siya, nagtan-aw ning totok siya sa unos.
Again, baliko na kung unsam ng unos, problema. Basta bisag unsa nga problema imong nagtanaw mo karon igsoon, unos na siya. Kung naa diha imong mata igsoon, kung naa diha sa unos ang imong atensyon, prangkahan ta mo igsoon ang imong pagtuo, mailista na siya og kahadlok. Mao bitaw ingon si Jesus, asa raman imong pagtuo? Naunlod. Amen. Unsa man ang pagtuo? Pastor, ang pagtuo igsoon kanang wala pa kay nakita. Pero imong gipakanaa bitaw, no? Mao na pagtuo. So ang pagtuo igsoon is kana bitong nag-ignore lang ka. No, imo lang gi-ignore ang tanan ba? Nga mga distraction samtang nagsunod ka sa pulong sa Ginoo. Naglakaw ka sa pagtuo, wala ka nag in short igsoon ang meaning aning naglakaw sa pagtuo igsoon kanang naka-focus lang ka sa Ginoo kanunay. Bisag na idagko kayong unos, naka-focus gapon ka sa Ginoo kay ang Ginoo dako pa sa imong unos nga gitubang. Something ana mo na naglakaw sa pagtuo. Walking by faith, it means you believe in the promise of God kaysa imong sitwasyon karon. Walking by faith, walking in faith, it means igsoon nga mas naajud ka nakahatag, mas imong tagaag atensyon si Jesus kaysa imong problema. Mao ni naglakaw sa pagtuo. Amen. Bisag unsa kadako mga higanti ang imong problema igsoon, kung ang imong pananaw gyud kanunay naa sa Ginoo, nasa saad sa Ginoo, nga iyang tagbon tong panginahanglan, nga He will make a way, di ba? Mag-create siya rivers in the desert, something ana bitaw mga milagro ba sa imong problema din. That's walking by faith igsoon. Amen. So di ka basta-basta maunlod sa mga pagsulay, sa mga unos sa imong kinabuhi. Sa mga dagkong problema, bisag unsa ka bugat, bisag unsa ka dagko na igsoon, di ka basta-basta na madala maunlod. Ngano man, naglakaw man ka sa pagtuo, namang ka naka-focus sa Ginoo. Si Pedro igsoon, bisan naa pa toy hangin, bisan naa pa toy unos igsoon, bisag kusog pa to kaayo, kung naagid siya ang iyang atensyon naa ni Jesus. Di kito siya mahadlok, magpabilin tong maglakaw sa ibabaw sa tubig. Tanawa, kay diri nausab man gud yung atensyon, nausab ang focus ba? Mao na igsoon, ako mong gidasi karong kabuntaga. Ayaw usba imong focus. Bisag unsa na kadako sa imong utang, ang imong focus adto na solusyon ang Ginoo, ayaw sa imong problema nga utang nimo. Sometimes ma-out of focus ka niya. Once ma-out of focus na sa itong Kristohanong kinabuhi, ang atong pagtuo mailisag kahadlok. Amen. Tanawa. Ingon na, busa mikawas si Pedro sa kayan og milakaw sa tubig. So klaro kay dire igsoon nga si Pedro nakalakaw gyud sa tubig. Apan sa pagkamatikod, no? Ningtan-aw siya, nakabantay siya ba sa kusog nga hangin. So nganong nakamatikod man siya, ningtan-aw siya. Hangin, no? Di ba? So na out of focus siya, nausab ang iyang focus. Imbis iyang focus igsoon diretso ni Jesus. Kay tuwa dito nagpaabot niya kay palakon man siya padung ni Jesus, no? Imbis nag-focus siya igsoon ni Jesus, no? Na out of focus siya tungod sa distraction. Sa atong kinabuhing Kristohanon igsoon, daghang distraction igsoon kay ang yawa di gusto nga mag-focus ta. Daghang tentasyon, daghang offer dire, offer dito, mga nindot kay offer igsoon niya. Ang mga tentasyon nga offer sa yawa kana pong mga kaluyahon na to. Di man na mo offer ang yawa tentasyon na to nga dili ta huyang na napita. Ang yawa kay baw sa tong paboritong sala, ang yawa kay baw sa tong weakness, ang yawa kay baw asa ta ligod, kay baw ang yawa igsoon nga asa ta dali matandog. Mao nang offeran ta niya og tentasyon nga diha ta dali ta matandog. Amen. Mao na mga distraction. Samtang nagsunod ta igsoon sa ipabuhat sa Ginoo. No? That is why ang Hebrews 12 to atong i-connect ani ingon ang Hebrews 12 to nga itutok lamang nato atong mata sa Ginoo. Kay siyang atong author and finisher of our faith, mag-ugmat sa itong pagtuo. Siyang atong gilagaran, dili tao atong gilagaran. Dili ang atong mga pangitabo igsoon, dili ang atong problema. Kung dili si Jesus mismo, so dapat atong focus na ata naka-focus kita niya igsoon. Amen? Kay once ma-out of focus ta, ma-distract, ayaw itugot igsoon nga malipat ta ba, mailad ta ng mga pangitabos palibot, mailad atong mga atong banang balungon, atong anak, unsa man diha. Basta atong sitwasyon igsoon nga lisod kay mga distraction na. Once igsoon malipat ka, ang imong focus mausab, ma-out of focus ka, instead nga look straight ka ni Jesus, ningliko kag tan-aw ba kay naka nagtan-aw sa higanti nimong problema, mga distraction, automatically kanang pagtuo nimo mailisan jud nag kahadlok or pagduha-duha. Tanawa, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man, di ba? Nagduha-duha na si Pedro.
Si Pedro, pagkakita niya igsoon, kay na out of focus naman siya. Sa diyang ang focus ni Pedro na usab, instead nga ni Jesus, na, dito siya ning tanaw sa hangin, sa unos igsoon, sa balod. No? So, dito na igsoon ning sulod ang doubt, nagduduha na si Pedro nga makaabot pa ba ko ni Jesus? Nga ning baod man, hadluka man ni kaayo? No? Maimpas ba na ko ning utanga, dako ra kaayo? Makahimo ba ko ni imong gipabuhat, Ginoo, murag lisod, Ginoo? Tuuhan ba ko ni Ginoo? Something na mga distractions the moment we do or we obey God, igsoon. No? The moment we say yes to our calling ni Lord. Walay tawag sa ginusugo sa Ginong sayon. Naagi na distraction, igsoon. Kay di gusto ang yawa nga musunod ta sa Ginoo. Di gusto ang yawa nga magmalampuson ta. Di gusto ang yawa nga moasenso ta. Di gusto ang yawa nga mouswag ta. Di gusto ang yawa nga mulambo ta. That is why mag-send na siya, mag-create na siya og distraction. Mga distraction igsoon nga kana bitaw nindot sa pananaw nimo nga madala jud ka. Madala ka aron ma-out of focus ka kay balo ang yawa. Once ma-out of focus ka, mahimo kang Pedro, no? Maunlod ka, di ka makapadayon. Amen. Mo nang daghang kay mga Kristohanon karon igsoon, undang na sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala na nagpagamit sa Ginoo, naluya na, ning distansya na sa Ginoo, ngano man na. Tungod kay naka-focus sila sa distraction, na out of focus sila imbes nga ang ilang fokusan si Lord. Amen. Kung gusto tayo igsoon nga na mga imposible nga may tabos tong kinabuhi, din focus ni Lord. Si Pedro nakasinati naman og imposible kay nakalakaw naman siya, no? Kay ngano man si Jesus man yung focus. Apan sa diyang nausab ang iyang focus, so na-unload siya. So, pero despite anang na-unload siya, giluwas kan pud siya kay nagpakitabang siya. So, leksyon to igsoon, lesson. Siguro kita ang uban mga viewers karon mura tag si Pedro. Siguro na times nga nakasinati ka, dagkong milagro na amaze ka, pero night time nga na-unload ka. Anong na-unload ka? Na-unload ka, of course, sa garan, mao ni. Dito ka nakafocus sa distraction. Ayaw padala, ayaw pailag. Kung nagtanaw ka ron diri nga, once upon a time, na-unload ka igso, no? Kay tungod sa distraction din, kuha leksyon. Next time, bangon, nakabuhi, napatay paglaom, no? Bangon, sa unsa man nakadako sa imong failures, bangon, unya, kuha leksyon. Unya, dapat makakaton ka nga, di day ka mag-focus sa distraction. Unsa man ang distraction? Kanang distraction, mga tentasyon na siya. Mga offer sa kaaway, igsoon nga, may maka-delay or may hinungdan nga, yes, ma-delay pag-abot na to sa blessing or may hinungdan, igsoon nga, di ta kapadayon. Amen? But if we set our focus only to Jesus Christ alone, kana bitong ngatong tutukan ang Ginoo ra, sigurado nga maglakaw ta ibabaw sa tubig, maglakaw ta sa mga imposible, meaning makasinati tag mga kahibulungang butang, makasinati tag milagro, makasinati tag signs, wonders and miracles, ngano man naglakaw man ta sa pagtuo. Magpadayon atong paglakaw sa pagtuo igsoon once ang atong focus kanunay na sa Ginoo, dili sa mga distraction. Makasulod lamang igsoon ang pagduduha, makasulod ang kahadlok, no? Kung ang atong focus naa sa mga distraction. Amen? So, kaning nga mensahe so nagpahinumdum na to nga gi-remind ta ba this morning nga yes, I know and I believe wala may sayon ning mga lagad tas Ginoo. I know nga lain-lain tag mga distraction, lain-lain tag mga unos, mga hangin, mga balod sa kinabuhi. Apan gipahinumduman ta karon o gusto sa Ginoo nga ang nahitabo ni Peter kuhaan na tong leksyon. Amen. So, instead nga, di ta palipat igsoon, ayaw itugot nga, kanang mga distraction, mahinungdan nga ma-out of focus ta. Amen? Yes, makabantay man kanganaan na din mga problema, pero ayaw na panumbalinga kay God is in complete control and God never allows a problem without already preparing a solution. Basta ang problema, galing itugot na sa Ginoo, nag-una na ang solusyon, ana. No? Once makabantay ka, makamatikod ka nga nana diha ang problema, nana ang pagsulay, then ayaw itugot igsoon nga makafocus ka diha. Ayaw pailad ana. Tutok jud sa Ginoo kay siya ang solusyon. Tutok sa Ginoo kay siya ang kasulbaran, katubagan sa atong problema, no? Once magtutok ta sa Ginoo, magpadayon ta na nga maglakaw sa pagtuo. Magpadayon ta na og lakaw sa mga imposible. Apan kung mausab ang atong focus kay malipat ta, no? Ari ta makatan-aw sa distraction mga na mausab. Diha na maghatag ta og lugar igsoon nga mosulod ang pagduduha, mosulod ang kahadlok sama ni Pedro.
Amen. Mao na igsoon, no? So again, kuhaan na to og leksyon ang nahitabo ni Peter. Apan nakanindot igsoon kung namoy nagnakamor, namo karon diri tan-aw mo niya. Na sinati niyo nga naunlod bitaw mo. Kay nalipat ka ba, nagkatanaw ka sa problema sa imong bana, asawa, financial problem ba ron, or imong trabaho, imong negosyo, imong anak, ginikanan, imong pag-eskwela ba ron, no? Kung nadagma man ka, naunlod ka, kay nakatanaw ka ba na ang imong focus na usab, then buhi pa man karon, napay paglaom. Kuha na to leksyon, bangon. Amen. Bangon, ikso. Nya. Padayon sa imong journey pagsunod sa tawag sa Ginoo. Unsay gipabuhat sa Ginoo mo. Padayon lakaw. Abanti ta. Unya, lahi na himoa pag-focus na ni Lord. I-apply ang Hebrews 12:2 nga tutuki lamang si Kristo igso, no. Fix your eyes on Jesus Christ, the author and finisher of our faith. Siya ang atong gisandigan sa atong pagtuo. Siya ang atong mag-uugmad sa atong pagtuo. So, nadagma naman ka. Nadalinas naman ka igsoon. Bangon unya, kuha igleksyon to imong pagkadagma unya. Karon, bangon unya, lakaw sa mga imposible. Kay kanang maglakaw ka sa tubig, mga imposible man na, no? Tubag sa tawag sa Ginoo nga way lain imong tutukan ang nagtawag nimo. Ayaw tan-awa nang nasa palibot nimo kanang mga tao, no? Ayaw tan-awa ang circumstances, ayaw tan-awa ng mga distraction. Kay kung imo nang tan-awon tutukan, posible nga maunlod ka, mahimo kang Pedro. Apan kung ang imong focus igsoon, di ka kuan bitaw, ayaw pa distract, kung dili focus lang ka sa Ginoo, kay bawo ka nga kontrolado ni Lord ang tanan. Ug mao ni timan ni igsoon, once suguon gali ka sa Ginoo, once igsoon i-lead gali ka sa Ginoo, once na ipabuhat si Lord nimo, bisag unsa pa na ka imposible, ubanan jud kaniya. Dili ka dalhon sa Ginoo sa sitwasyon nga ngit-ngit nga biyaan ka diha, madagma ka ngit-ngit man na. Apan kung dalhon ka sa Ginoo sa usa ka lisod nga sitwasyon, kasama mo ang Diyos. Amen? Nana siya nag-uban nimo, iyang grasya, iyang dihog, iyang kaalam, iyang protection, iyang favor, nag-uban na nimo. Lain na po si Lord, dalhon ka na nga lugar, sitwasyon, igsoon, sa imong kinabuhi, nga biyaan. Dili nga na si Lord. Our God is our loving Father. Ning saad siya nga, dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Amen? Basta ayaw lang jud, waday mong focus. Focus on your Savior, focus on your Master, si Lord. Focus sa blesser, igsoon. Ayaw sa blessing, sa blesser. Amen, ni Lord. Because the more we focus on God, the more ta igsoon makasinati og kay bulungang butang. Kay kung si Pedro igsoon nag-focus pa ni siya ni Jesus, igsoon wa pa na usab ang iyang focus. Magsigira gyud ni siya og lakaw, no? Magsigira siya og lakaw sa tubig gyud. No, pero tungod kay na-distract man siya, nausab man siya. O to inungdan nga naunlod si Pedro. Pero lesson so nato pod. Amen. Nahitabo ni Pedro nga di dito mo focus. Naman tay mga distraction, problema, pagsulay, cross atong gipas-an. Di mo nakalikayan. Walay sayon nga nangalagad sa Ginoo. Tanan nga nangalagad sa Ginoo nay cross, nay mga troubles. But if we focus, if we set our focus ni Lord alone as always, then makalahutay ta. Makasinati tag kay bulungang milagro igsoon diha sa Ginoo. Apan kung malipat ka adto ka mulingi, labi ng mga laki adto lingi sa mga tentasyon or unsa da, maunlod ka. Og maunlod manggali kay igsoon, bangon lang gyapon kay basta buhi pa ka napamanay paglaom. Bangon, our God is the God of chances. Bangon, padayon. Samtang nagpadayon ka o nimbangon ka, nagabanti ka, din ayaw na tumbuhatang sa una, kuha igleksyon igsoon. Amen? Kuha igleksyon ang imong failures and then focus kanunay sa Ginoo. No, ayaw pa distract anang mga unsa diha igsoon, mga offer sa yawa nga nindot kayo. Kay naagi na di gyud na pwede nga mo maglakaw kas tawag sa Ginoo na ipabuhat si Lord nga hayahay, no? Ang hayahay padung nas kalaglagan sa gingon ni Jesus. Subay kamo sa sigpit nga dalan. Pili ang sigpit nga dalan kay padung nas kinabuhi or kadaugan or langit. Kaya gisubay sa kadaghanan ang lapad, hayahay, dako pero kalaglagan, impierno. So walay sugo ang Ginoo, walay ning sunod sa Ginoo nga hayahay. Naagynay distraction. There's so many temptation, daghang bawal igsoon. Pero kung ang imong focus na ni Jesus, dili makasulod ang kahadlok og pagduha-duha. Makalahutay ta, makasinati ta sa milagro sa Ginoo. Amen. So mao ni mensahe nato ning takna sa kabuntagon. Hallelujah. So to all of the viewers this time, wala ko kailan ninyo. But if ever na amoy mga
hangin unos karon, unsa may mga distraction karon sa imong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Unsa man igsoon ang mga offer karon sa yawa nga mura bitaw og yes, murag nakabother nimo sa imong pagsunod sa Ginoo. Igsoon na agid na ayaw nag-focus ayaw nagtutoki adto focus or tutok sa Ginoo aron dili ka maunlod sama ni Pedro. Yes, siguro ang uban lahi man ta, lahi tag ka nagisugo si Lord, no? Pero mao lagi na most of the time ang sugo sa Ginoo say lisod. Dili unsa man nakalisod igsoon. Basta nata naka-focus niya, di jud ka maunlod. Amen. Naadyo na distraction di kalikayan. Pero igsoon, kung ang imong focus kanunay na sa Ginoo, igsoon, ang distraction di tamak-tamak maglakaw ka ibabaw sa mga unos, sa mga distraction. Pero kung imong tan-aw na sa distraction, na sa mga balud sa imong kinabuhi, unos, problema, pagsulay, paglutos, diha na mosulod ang kahadlok. Si Pedro nasudlan og kahadlok, nawa ang pagtuo nganuman. Nagtan-aw siya sa balod, nagtan-aw siya sa hangin igsoon. Hangin bala, hangin malunod ko. La kung gilakwan ko ano man din no. Mawa ang pagtuo igsoon, mukunhod ang pagtuo, mo increase ang kahadlok. Mo increase ang pagduwa-duha. Mao na nga posible nga maunlod ta, posible nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo, posible nga di ta makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan kung ang atong focus sa Ginoo kanunay, makalahutay ta, makapadayon ta igsoon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat Lord sa imuhang mensahe karong kabuntagon, imo ming gipahinumduman nga sa pagpangalagad nimo, sa pagsunod nimo Ginoo, naagyoy distraction, naagyoy mga pagsulay, hangin ay offer sa kaaway. Apan imo sad ming gidasig karon gitagaan mi nimo tips Lord God, kaalam nga giya nga once kanunay lang nimo focus nimo, sigurado nga maglakaw mi ibabaw sa mga unos Ginoo. Pero kung ma-out of focus mi, ma-change among focus from you nya mo maadto mi sa uno, sigurado maunlod mi. Di mi kalahutay unya mosulod ang kahadlok, mosulod ang kabalaka, mawala ang pagtuo. But Lord, I pray to all of the viewers this time nga di mi ma-distract Ginoo. Yes, di kalikayan na gyud ang distraction, dili mi pwede moampo nimo Ginoo nga kwaon ang mga distraction kay normal na. But Lord God, I pray Lord God nga imo ming tagaan og mata nga kanunay nagtutok, naka-focus nimo dili sa mga unos Ginoo aron makalahutay mi o makasinati mig mga kahibulungang butang gikan kanimo. Lord, wala ko kabalo kung unsay mga unos, mga balod, mga hangin, mga pagsulay sa tanan karon nga nagtan-aw. But Lord, I pray nga imo silang lig-unon tagay dugang pailog, dugang paubos Ginoo. And I pray Lord God nga dili sila ma-distract, malipat Ginoo, nga ma-change ilang focus tungod sa kadako sa balod. But Lord God, let it be, I declare in Jesus name, na ang mga focus nila naalang jud kanunay nimo. Kay diha kanimo na ay solusyon, diha kanimo na ay panalangin, diha kanimo na ay kapahulayan, diha kanimo na ay kaluwasan, na ay kabag-uhan, diha kanimo na ay kauswagan, kalambuan Ginoo, diha kanimo na ay hayag nga ugma. Maunang Lord, I pray to all of the viewers this time nga di mi malipat sa distraction, but Lord God, kanunay mi mag-focus kanimo. And if there's anyone who are watching this time, Lord, nga nalipat na sa distraction, na down na, nakasala na Ginoo, nadagma na, Lord, I pray nga imo siyang tagaag courage nga mubangon, ibutang sa iyang kasing-kasing karon ang paglaom Ginoo. Samtang nay kinabuhi nay paglaom kanunay. Dasiga nga moabante mo padayon og motutok na nimo, kuwaag leksyon ang mga kasaypanan sa kagahapon. Himuong motivation nga mopadayon Ginoo. Kay ang ganti Ginoo, ang reward naa sa mulahutay, nasa mopadayon Lord God. So again Lord, salamat sa imong mensahe. I pray nga, I declare nga dili nimo labay kawang kung dili amo ning kinabuhion, then mao ni silbing taming namo Lord God. Taliwala sa mga distraction, mga unos Ginoo. Mao ni hinungdan kaning mensahe karon nga kamaumi Ginoo, maglakaw Ginoo ibabaw sa mga pagsulay. Tungod kay kauban ka namo. Walay higayon Ginoo nga imong mingibiyaan ug dili minimo dalhon sa lisod nga sitwasyon nga pasagdan lang. Kundi ubanan minimo kanunay Ginoo. Because you are our loving Father. You promise to us, Lord, that you will never leave us nor forsake us. Ikaw nga nagsulti dili ka tao, Ginoo ka, Dios ka. Hallelujah. So Lord God, thank you for your word.
And I pray to all of the viewers, i-bless sila, Lord. Ikaw ginupadayon pagkupot silang kinabuhi, padayon pagtagbo silang panginahanglan. Unsa may pinaka need nila karon, Lord God, i-provide, Lord, in Jesus' name. Tanan, Ginoo, unsa may ilang gusto nga milagro, Lord God, i-provide, Lord God, I grant, Lord God, grant the desires of their hearts. I pray, Lord God, nga imong milagroso nga kamot, Ginoo, palihok ko nimo, Ginoo, sa ilahang sitwasyon karon in Jesus' name. Ang gahom sa kaaway dili magmadaugon silang kinabuhi in Jesus' name. But Lord God, ang ugma nga hayag masinati ug matagamtaman nila sa pangalan ni Jesus. Lord God, thank you. This time among dawaton ang kuno namong panalangin, ang kuno namong milagro di kanimo, ang kuno namo dawaton namo uban sa pagtuo. Himuan lamang ning kapiyalan, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Okay, that's all for this morning. See you next time. Himaya og dungog akong ibalik sa buhi nga Diyos. So again, since diri pa man ta nag-live igsoon, ako mong gi-encourage ni invite your friends to follow our page kani bag-o ni siya. Mabungahong Kristohanon 2.0. Pwede niyo i-share mga igsoon niya. Don't forget to subscribe sa tong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon igsoon kay after this ako ra ni siyang i-download niya, i-upload na ko dito, no? So sa mga na late, i-replay lang igsoon, indot ni siya igsoon about sa fear and faith, no? Unya i-mention yung my friends and loved ones here in the comment section, and of course, don't forget to share igsoon. Amen. This is for the glory of the Lord. Wala ta nag-isag relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Amen. Mabungahong Domingo kanatong tanan mga igsoon, no? Manimba ta sa mga simba diha, no? Unya ako nagapadayon pag-ampo ninyo nga ang Ginoo magauban kaninyo, i-bless ni Lord anang buhat sa inyong kamot, inyong mga lakang, ubanan mo sa Ginoo, ihatod mo sa kauswagan, kalampusan, no? Ampo, amping, abante. Naman ka diha, no? To God be all the glory. See you next time mga igsoon, makabakanti ko.